Hallelujah. Nagpasalamat ako sa Ginoo nga iya akong gitagad og maayong panglawas og sa among Panginahanglan adlaw-adlaw God surrounding you. Iyang gihatag kanu bisan sa among mga problema wala kami niya pasag di buka maigsoon atong focus ang atong pagsalig ngadto sa atong buhi nga Dios ug dili ta magluya-luya sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios.